RMN Drama, mudalit kanino yung laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 3! 3. Ah! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patit! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinag-agi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sao mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atam. Ala ko armas. Niya pa! Nasamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Why problema, Daddy? Why problema? Sige. Narani mo kung dili ka mutugaan sa imong problema. Hinumdumi, Federico. Muluag ang imong dughan basta doon na kay kasumbungan sa imong problema. Pero iluom mo gani kini mao kini ang mahitabo. Nga unsa, Daddy? Muabot ang panahon nga ikaw mahadlok sa imong kaugalingon nga anino. Daddy Tiburcio. Unsa to? Binuang na, Daddy? Dili kini binuang tinuod kini akong gisulti kanimo. Tanawa niya. Di ba? Magyaw-yaw ka unya nga ikaw rang usa. Mura de tag buang, anak. Maingon-ingon gid anak. Ipisip ako, Daddy. Mainom pa ko, Dad. Ipisip ako. Gisugo ko nimo, Dali, Federico. Dad. Kaya sa danaw. Gisugo ba ko nimo? Dad. Sorry, Daddy. Senior citizen naman di ka. Bisag dili pa ko senior citizen. Dili gyud angay nga imo kong suguon.
Oh, come on, Daddy. Sorry. Sorry na lagi, Dad. Bebe, ako na lang ipis. Okay, may ipis. Balikon ako. Murag mailhan ang nagpatay sa anak ni Pilo ug Tutang. Balik na sa kana, Daddy. Gano ba gisigihan mo ko ni mong sulti, anak, ha, Dad? Gusto lang ko nga masayod ka. Ug unsaon nilas pag-ila sa nagpatay, Daddy. Butangan og piso ang iyang lungon dayon niining lubong. Piso. Unsa piso, ah? Ha? Piso sa manok. Kanang piso sa manok nga magsigi nag piyak-piyak. Oh. Sigon sa katiwangan nga mao kanay paagi ug timailhan nga ang kriminal mupiyak-piyak ug mahibaw-an kung asa siya nagtago. Oh, kadakog binuang. Why mo tuo, anak, Daddy? Oh, naara nimo. Pero matod nila ang kriminal makonsensya. Ug unya magpakita kini og mo surrender. Unsa? Surrender ko tao. Dili ka mo surrender? Ha? Ipasabot nga ikaw maoy nagpatay? Unsa? Niyabag ka, Daddy? Nga. Nganong mo ingon maka nga unsa? Mo surrender ko taon. Mamala maka. Dili, Dad, dili. Dili. Ay. Lisod mo kong tuhuan nga tungod sa piso mas manok, imong giingon, makonsensya ang kriminal. Ug unya, magpakita, ug mo surrender. Unya, mo ingon di ka nga, unsa? Ha? Surrender ko taon. Tutuki ko, Ang matabi. Ang mata. Dad. Murag ikaw ang kriminal nga dili mo surrender. Uy, ayaw lagi patakagyawit lagi, Daddy. Nani taong makadungog? Nga lugot taon? Ako mo patay? Yabag na noon. Federico. Kinindagway ko, Dad? Ha? Manglugos o kunya mo patay? Oh, never, Daddy. Never. Nagkalawom ng kagabion. Matuog na ko, Federico. Ug ikaw, mulaag ka pa ba? Magpuyo ra ko, Dad. Sa pagtuon mo, laagan ko? Bantay bitaw. Oh. Sa sunod adlaw, mauna ang imong birthday. Oh, Daddy. Nay. Kape ka? Kape o. Diya sa biskwit. Bitaw nang, painit na mo. Nay, sige na, pagkuha na yun. Nakahigop na ko kape. Ikaw na Blackie. Tawa nga yung kalitan ko eh. Ha? Buigop kong init, day. Kay murag, gusla ang tiyan ko na. Ay, dera na Blackie. Diya sa biskwit o, na Blackie o. Ambi. Ay. Uy, na Blackie. Ah. Gidaghan mo mo kuhang biskwit. Para safety, day. Para sa iro, ma. O, naunsa na ni, uy. Pabadlong kabayain taon Blackie. Out there. Saba dia Blackie, oy maikog ta. Kagun kaganis na matay na. Kagon. Di na lang. Mao ka. Ay. Mga nga eh.
Tabuhaga. Ay, di magkamubayad ta, mamago magka. Naunsa na sad ron? Hindi. Ay, Ginoo ko, nawa na say nag-away stong itsan. Day, Atina! May nag-away sa tungitan! Ay, kapa. Diya sa mo ni Blackie ha. Nay, diya sa mo. Tuan na sad, gubot na sad. Pagkapait ba ining napita in town? Uy, Mas ka mo nga! Naon siya rin eh! Mas ka mo nga! tuan na sad akong anak, Blackie. Gaw, Martildi, puyo lang, puyo lang! Paita, ang hilabot na sab si Athena. Bawas ka rin mo. Ni komo ni miwidir ay niya. Tara, tara. Ha? Ha? Baga lagi. Bangun! Huwag. Huwag kailan ako. Boxer ko. Sabot ka. Boxer ko. Unsa? Boxer ko. Baksir ka? Hop! Bangun! Nimal ka. Nimal ka. Bangun! Nimal ka. Kasi animal. Gini. Hop! Ha? Agba ka? Oh, karon din na ka mo bangon. Ni ay, itakan ko ningin mo. Ulul! Ya! Kinsa ka? Pati na inyo gibuhat. Pati! Hilabtaron ka! Natural, mangilabot ko. Ni ako na dirigod. Magbilar ta. Doon ay namatay. Maghimo mo na mo kagubot noon. Siya! Namago na siya, Mr. Mago! Ikaw mo'y namago. Bayad lang, sir. Bayad lang, sir. Ay, napali! Sa bayan! Namagko man ka. Bayad lang para masulba na problema ba? Gituyo, ganyan akong baliro, malipat ka. Bayad! Huwag mo kailan ako! Natawa ko! Baksir ko! Baksir sa neka. Baksir ko! Baksir sa neka. Kita doon! Ay, why kaso babakser ka? Ang importante, Oh. nga mo bayad ka, pildi makakabayad yun. Bade ay di kong bayad! Adi na maayo. Kinalang mo bayad mo gyud ka. Suman, pugso ko ni mo? Ha? Baksir na. Bayad ka, ayaw pamago. Abusom ng imo. Salig di kang bakser ka. Buwang ka, Nesmago lain, Nesmago. Buwang ni. Gusto ka mo tilaw sa kungko mo? Ha? Suman! Ha? Pues, tilawin eh. Ayaw na nung, maiko tana. Ay, makuyapan tana. Kusog na bagay kag kumo kay bakser ko kagod. Ayaw, ana. Ginoo ko, miharong man si Athena, Blackie. Gaw, sagdi lang! Ha? May pagsali ko ni Atina! Ay, mitapok ng mga tao. Nag-alirong na nila. Tanaw na to ang labok kining bakser! Blackie, Bantay ro na babae. Baksir ba na Bruno? Baksir na Bruno. kana kun makaigo. Usa. Tanawa lang ninyo. Hangyo lang ko nung be. Para way bunog ba? Bayad lang be. Kahilas ni mo. Kinsa magkamumando na ko, ha? Kinsa ka? Gusto gyud kang mutilaw sa kungko mo, ha? Baksir ko! Oh, naunsa man na. Saylo man ka. Bakser ka man ka. Okay, sige, bakser ka. Let us see the scattered. Ay, yaman. Yaman, tra! Yaman! Ba't sinupahit pa ka? Mura sa baksir kunuhay na. Suwayan na lang ko ba? So, ayan. Ah. Suway, di ka? Ha? Pues, nihay. Supra na ka. Kurasan. Left and right combination. Ay! Ha? Uy, bakser mo ka. Tumba! Tumba man lang eh. Lipong. Lipong ka. Tumba. Lipong ko. Tumba. Bangon. Ay, pag hinambog bakser magkaka. Bangon.
Uri ka bangon ko, yung pinakalit ay... Yap! Allah! Yung balay! Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayad, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.